problema sa miga kung nga nagbiga ay lain-laing laki nalay mo ana-ana dili yun siya mahimutang nangita pag-afam maoy iyang ganahan kay dako shotgun sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami puno inig human kay halang-halang gilangkat ang pante wo yo mura siyag na adik sa ana-ana isag asa nga dapit basta walay makakita lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo basta walay tao kunitan niyang alho sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami puno inig human kay halang-halang gilangkat ang pante rapido-pido ganahan siyag afam dili siyas Pinoy kay gamay kunog siya kuy unya dali mulun kuy adto siya sa dako kung siya maigo murag yun og iro nga sigig agulo sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami kuno inig human kay halang-halang gilangkat ang pante wo ganahan siyag afam dili siyas Pinoy kay gamay kunog siya kuy unya dali mulun kuy adto siya sa dako kung siya maigo murag yun og iro nga sigig agulo sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami uno inig human kay halang-halang sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami uno inig human kay halang-halang gilangkat ang pante Rastafari watcha yes man Rastafari ako nagproblema sa miga kung nga nagbiga ay lain-laing laki nalay mo ana-ana dili yun siya mahimutang nangita pag-afam maoy iyang ganahan kay dako shotgun sa afam pam-pam sa afam papam-pam dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam-pam sa afam papam-pam lami puno inig human kay halang-halang gilangkat ang pante wo yo mura siyag na adik sa ana-ana isag asa nga dapit basta walay makakita lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo basta walay tao
Kunitan niyang alho sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Lami uno inig human kay halang-halang ye gilangkat ang pante rapido yo ganahan siyag afam dili siyas Pinoy kay gamay kunok siya kuy unya dali mulun kuy adto siya sa dako kung siya maigo murag yun og iro nga sigig agulo sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Lami kuno inig human kay halang-halang ye gilangkat ang pante wo watcha ganahan siyag afam dili siyas Pinoy kay gamay kunok siya kuy unya dali mulun kuy adto siya sa dako kung siya maigo murag yun og iro nga sigig agulo sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Lami uno inig human kay halang-halang sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Lami uno inig human kay halang-halang ye